Okay, so muna si George Alhas, aka George Bugwak. Narabito. So atong gihatag ang iyang gift para sa gikan sa PMG Corporation. Narabi George, dawata. Salamat. Salamat. So message food, message. Thank you. Sa PMJ. sige, palugtong ka lang. Prank na bitaw ni by George. Dara bitaw by George. Ambil na. Joke na bitaw. Dara oh. George last. Okay. Salamat kayo. Salamat kayo. Sir, daghang salamat sa imong pinaskuhan. Sige, salamat. Happy New Year. Sige, by George. Maris ako by George. Okay, ako pa rin hatod yung uban dere. Prank na tong ganiya. Salamat kayo, John. Sige, sige. Maris ako. Okay, so ang next natong target ng hatagan ng pinaskuhan para pang Noche Buena kung atong among foreman na si Bay Matoy. So mula bay ta diri sa tulay din muliko ta pa left paangat dahil muna dahil ang iyang lugar yung balay. So same procedure na gihapon ang atong prank. So ganiya ka Bay George. Okay, ganiya ka Bay George is ata kunyag sobre. Pagtanaw diri ani nga sobre. Ang soda ani nga sobre Sinsilyo, di gali mga sitir ni 50 pesos mo itong nakatawa to siya. Okay, so karon ang akong idugang ani mga papel para makaingon sa tumong foreman mga baga-baga, mga resibo mga butang diri. Tanawan ninyo yung first reaction kaya kung mag-ipaabri ni kaya kung ang tinuod na jud na sobre di na ko ipaabri kay surprise naman na nini dito na sulod siyang balay na. So kanilang prank ka sobre mo na ito ipaabri niya. So naranyag akong ihatag nga gift niya ang original yung abrihan o ipakita ba nato. So kanimo gyud ni siya ako gyud ipakita ninyo ha. Sudlan nato ninyo yung papel. Okay, upadayon ta sa tong prank kay warag nalingaw-lingaw pa ning prank. Oh yes, muna ang Senyora Bridge. So karon muliko ta diri sa atong left side. Yan, yun nga left side. May paangat nga kalsada dira. So diha ta moagi. Para ato nang mahatag ang iyang gift nga gahulat. Gahulat-hulat ron. Go. Okay, so mao ni siya ang tulay. Muna kung ingon ninyo nga atong angaton karon nga kalsada. Ayun oh. Okay, so angat dira. But before anything else, ato sang i-ready ni atong prank. Malimtan. And guys, si Kwanto Vice mo to si guys, mo to si Marlon ay igsoon sa asawa sa among foreman. So ako sang gi-stop og putos niya itong papilari. Gusto ko surprise niya itong prank pa. Okay. Okay, nandali sa ato ang sobre. Ang tanong sige sulod ani na to ha. So na mga resibo diri sa padala. So diri resibo. Ayun ang atong city size by 5 size by 5. Okay, so na-ready na ni mato na ta. Okay, so kani nga dalan muna itong sudlon karon dito padulong sa balay ni Matoy. So tara. Okay, so nanato sa balay ni Bay Matoy karon. So tara siya oh, kaduyan-duyan. Bye. Tara ulan sa Bay Matoy na. Tara si Bay Matoy. So muni among foreman karon. Hi Bay. Hi, bye. Ay, hello.
Dahil mo pa niyang asawa di ay. Mo niya mong camera woman. Merry Christmas, guys! Okay. Nang usawa nga, gwapa kayo ko ilain. Atay dyan. Ay, pagkapilan. Dukron bay, gisugo ko bay. So, mali ko diri kay yatag ang inyo ang ginagmay nga plaskuhan. Para sa atong Noche Buena ba. Salamat kayo nga. Message lang bay. Salamat kayo nga sa akong nadawat nga pinaskuhan sa akong amo. Labi na sa tanan sa dari sa PMG company sa Cebu. Salamat po ni Ma'am Jo. Siya ay nakahulog sa kwarta karon na sunduan siya ni Engineer Jerome Monit. Salamat kayo Ma'am. Engineer, salamat kayo Ma'am. Nang usawa, message sa kong asawa. Hi, Engineer! Hi, Ma'am Rose, Ma'am Jo. Merry Christmas niyo tanan ug sa inyong pamilya. Daghang salamat sa amo ang pinaskuhan nga inyong hatag, Ma'am Engineer, Ma'am Rose ug Ma'am Jo. Nalipay pud mi nga nakadawat niyo og pinaskuhan nga gikan ninyo. Daghang salamat and God bless, Ma'am ug Engineer. Okay, so tara. Darang sobre May ako ni hatag ni Bay Matoy. So paliw ko kuan bay. Pakita gyud sulod bay. Para Ako na yabrihan guys ha. Yatay sa kuwang kuan. Ang amo. oo bay. Ako niya, ako yung ka. Papel ko. Oh. Nara. Patan ako ano pa. Mga resibo. Bitaw prank ra bitaw to bay, prank ra to. Tara ba? Tanawa sa taas mo. Sige, open mo ba? Kunti to ni mga video dyan. Ha? Ya. Okay, Bay. dara bitaw ang original law. Darang original. Ang kanay may para sa kong asawa. Pang prank. Okay ra gyapon na sa kinating-kating, no problem. O 7 pesos man imo ra na. Ako na yung abrihan eh. Ipakita ko na kuan. Pagi Mauna siya nga amo na pangalan ko Matoy Samora para sa Noche Buena nga from PMJ company. Merry Christmas and Happy New Year. Okay, Engineer, salamat kayo sa imong gihatag sa kuan Engineer, pinaskuhan Engineer. Tara na dawat ako Engineer gihatag sa kuang ni Bay Junjun. Mo na hatag. Engineer Ma'am, salamat kayo Ma'am. Okay. Ako na kaining kalipay namo, Ma'am og Sir. Daghang salamat sa pinaskuhan nga kinasingkasing ninyong gihatag diri kanamo. Merry Christmas and advance Happy New Year. God bless, Ma'am and Sir. Merry Christmas po Ma'am. Engineer, and Happy New Year. Kagod naglubi. Okay. Kagod naglubi. Huwag nagkagod.